Perola. Registered and accredited real estate salesperson from Tropics Realty. Karon adi ako sa Plumira, Mactan, diri sa Barangay Kagudoy, Basak, Lapu-Lapu. Karon ako ipakita kaninyo ang actual unit sa Plumira, Mactan. So nako kaninyo ang iyahang model unit sa studio ug ang iyahang deliverable unit. Excited nako nga mapakita kaninyo sa iyahang actual unit. Mao ni ang entrance gate, mo tan-aw ta, so mao ni siya ang first building, mao ni ang ready for occupancy. Unya ako sa pakita kaninyo ang iyahang commercial area. Siya ang Plumira, Mactan. Mao ni siyang entrance. Mao ni siya ang iyahang building nga nahuman. Mao ni siya ang iyahang commercial area sa Plumira. Sa to'y nangita og affordable nga condominium alon sa Pag-ibig. Kining Plumira, Mactan. Barato ra gid siya. Naa sila promo nga instead 10,000 reservation, 5,000 na lang. Then ang iyahang equity, full siya o 3 months, nasa siya 42 months, depende sa building. So ganahan, mukuha o Plumira, Mactan, punta ka lang po sa 0933-868-3994. So mo ni siya ang iyahang commercial area. Karon mo tan-aw ta sa model unit sa studio. So mo ni siya ang Plumira, Mactan diri sa Kagudoy. Sumuon ni siya ang building A. Ay, walk up condominium lang ni siya. Ano siya ang model unit? Idea lang ni siya, pero pwede sa din ninyo sunon. Sumuon ni siya ang deliverable unit sa 24 square meters. Walk up condominium lang ni siya, story lang ni siya. Sumuon ni siya ang iyang deliverable sa studio. Mo niya ang iyahang mora niyang appeal under cabinet lang. So mo ni siya ang iyahang kitchen sink. Ano siya? So mo ni iyahang toilet. So, mo ni ang toilet.